Welcome to the New Zealand of Bukidnon. So karon mga guys, landaw na to kung unsa kanindot ang tinaguriang New Zealand diri sa Bukidnon. Kung wala pa kakalag din comment down below ug tan-awan nga video aron naka-ideya pag anhin mo diri. Tara, ubani ko ninyo. Sabot maong akong dughan karon pirmi nga huot, ikaw ang pinuyanan sa amo ang pamilya among panginabuhian sa pagkaunag tagana bisaga sa mulang yawang taga Bukidnon, dili ikalimod nga ang tanan mingawon ang kahapsay kalinaw sa yutang inahan. Ikaw ang paraiso sa imong katawhan, halapad nga kabukiran, halapad nga kapatagan, gulayan maisang